Mga igsoon, atong tubagon karon kining pangutana sa mga antay-Katoliko. Kay matod pa nila, nganong gitawag man og Romano Katoliko og dili Jerusalem nga didto man ka kini gitukod. Una, ako usa nga ipasabot kung unsa ang hinungdan nganong gibalhin. Mateo kapitulo 23 bersikulo 37 ngadto sa 39 giingon dinhi, O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot nakong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili ka. Karon biyaan sa hingpit ang imong balay ug magmingaw kini. Sultihan ko ikaw nga sukad karon dili ka na makakita kanako pag-usab hangtod nga moingon ka, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Unsa man ang balay nga gihisgutan dinhi? Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Giingon dinhi, apan kun malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsao nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Nganong giingon man nga pagabiyaan? Tungod kay ang Jerusalem wala motuo ni Kristo. Mateo 21 bersikulo 43 giingon dinhi, ug midungang sa pagsulti si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Nganong gikuha man sa Ginoo ang gingharian nga iyang gitukod sa Jerusalem? Tungod kay wala makahatag og maayong bunga. Diin mandalha sa Ginoo ang gingharian sa Dios. Didto sa Roma, Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Giingon dinhi, nga nianang pagkagabii ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, mosaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ug unsa may nahitabo sa gingharian sa Dios didto sa Roma? Roma 1 bersikulo 7 ngadto sa 8. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So nasangyaw sa tibuok kalibutan, universal. Catholic means universal. Busa Catholic ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Alang sa tanang dapit, mao na ang tubag sa inyong mga pangutana mga igsoon. Og hinaot nga nasabtan ninyo nganong gitawag og Romano Katoliko. Daghang salamat and God bless.